bayad. Kwarta ba? Kapila na kasigsat sa ko ah. Jo, nakamita ito mo sa baryo ngayon ha? Kinsa man? Grabe si Grace o si Nicolo nagdurugduhan ay tungkol na sa utang. Wala pa nila. Nakam siya ang tao. Ha, napit baryo? Baryo baka green na kabalit na day. Wala oy, Oh, karong is yun. kanang husay mo ha. Iyaw mong bayhana no? Oh, si Nicole utangan si Grace. May utang si Nicole. Di mo bayad man si Nicole, bugno. Pila yung utang din Amo, ba ko kabalo. Mara mo to na isyo na gay na kay nagbinugduhan na lagi. Nya dagang tao na nanaw to. Dati nagiragahan na gay no. Ug sekreto leg paningil nga nog na pa mas dagang tao mag-away mga bayhana na. Ani no. Yawa. Pasikat pud guro sila. Dapat bayad na tong si Nicole. Kahit mo pud mo bayad pud to pud. Daghang bitong utangan giutangan diri di mo bayad. Magkita na pud to ron, bugno na pud. Amo na bahala sa ila man na. Pagusukol ka man ka. Bayad din mo utang ba? Bayad bang ko tayo Bayad. Bayad. Kwarta ba? Kapila na kasigsat sa ko ah. Wala bagay ko kwarta na. Kada na lang way kwarta kada ano. Kapalit palagi kang mga pang sexy ni mga crop top ni mo. Yatag rin sa kuha ba? Natagay si pamurot eh, kinabakit ka itong nga na malingki ka. Mubayad ra ko, mubayad kung nakoy kwarta ba? Ay kung sige, Kapila na makasigsat sa ko ah. Ulawi, magpakaulaw man Mata ka. ka di pakulawan, di tinta ka tingin na naon kung di ka magbayad kag taro. Mubayad pa kung taro kung nana ko Kung di bayad pa kag tarong, karantod ka ron, di bayad na unta ka. Hangtod karon di ba kakahulat oy? Ikaw ako pa paulat ni mo. Ikaw na lagay maningil ka man kahulat. Ikaw pag inakautaw, ikaw pa magpagod ko. Paghulat gani no kung nakoy kwarta. Gulat man di kanya. Sige makagsat-sat ginong hangtod tiro pa man ah. Paghulat gani sa kung saad gani. Sige na lang ko gulat ang pagtubig. Tama jo. Sa baryo na kami ganyan na budluan ay karon na nasa tubangan jud. Gipakita jud ang bayo. Bitaw. Makakita lagi na tanaw ron no. Mo ni sila ganihas baryo? Mo na. Ay, mo din Ug wa pa ko nimo pakaulawin tus baryo gani maganahan pag kung bayad nimo karon. Pakaulaw man kay kaoy adto ako nimo ito para pakaulawan Unsay ko. gusto nimo? Unsay gusto nimo? Sige, testing eh. Tingi, ikaw pa makautang, ikaw pa magsuko-suko. Unsa ni ka? Unsay gusto nimo? Ako pa kukuning nimo? Ikaw pa nakautang, ikaw pa pagkukuning Di ka mo tigag bukdon ko nimo. Ingon ko paghulat ba paghulat. Ano na, pila na kakatoy goy bayad sa ko. Di ba ginanti atong aging simana nga paghulat kay bayran ti ka? Ikatulo na kasi sa ko ang tutirong wapa. Ika kami tulo na kong kwarta, ano na po daw? Bayran man kuna. Bayran ko ng kwarta nimo. Mangutang Kagamay ka, ra sa kagamay ra sa akong giutang sa imo ha. Ano na po mangutang gani ka bayran gid mo? Sunod ba dinat ka pasaligan ba? Hindi naman pag umutang nimo. Ikaw pa nakautang, ikaw pa magsuko-suko. Kuan baka ulawan. Bali na taron. Ugihan kay kamo pa siksi simula, siksi kay kanya. Samantalang imong giutangan tanaw kong suot oh. Dito nung di po na akong kwarta sa panahon nga naginahanglan kay tagaan biyati ka. Kasi maginahanglan niya kamuhatag sa kuha. Ang sa ka kaning gipang suot na ako gipang hatag ra ni ba wala ko ni gigamit sa imong kwarta Ikaw ba. kati ka nang bago mo nang naag ba nang ligong dagat ba? Libre ra man to. Ikaw pa nagpahanda ato. Sa pagtuloy mo di ko kabalo mo mga nainiinog istorya. Asa man ka nakabaluan na? Kabalo. Unsa watay silingan? Kuan sa balay na kusing na ayo kog kuan pakalawi das baryo gidumog pa ko Wala na gani ko ganito. kapalit og crop top kay tungod na lang makakabayad sa akong utang. Wala ko budget ba? Nya ikaw siksi kay ikaw pinakautang. Siksi Ako, lagi pero inutang ang kwarta. Kuha pa nang kinuano ng suotono nimo. Di ka maulawan na. Siksi kay kanya inutang nimong kwarta. Pakakabayad. Unsa gusto nimo pakaulawan ti ka? Gipakaulawan ako nimo dito ganas baryo ay nakukuha na ko Di mo na apod. Dili man tati kay nanangon kung mubayad kag tarong. Di ka kahulat nga magbayad man ko. Kahulat sige ra ko gulat imo ha. Karon sabi ko maghulat dire. Kung di ti kagok di ka bayad. Di mo bayad nga mobayad man ko paghulat Sa lang. magbayad di mo dira. Kung ibayad pa ka ni bayad unta ka. Kahulat kayo ko kwarta. No na apod ba di kay magsigira kag pagukod sa kuha. Naginangan po ba akong kwarta baya? Di ka kasabot igdagwa pa kay kwarta paghulat sa akong kwarta. Kapila naman ka na kwarta. Dapat obligasyon nimo bayaran yun na nimo. Nya, sa gusto nimo. Sa gusto nimo Gusto ko kung- abot sa barangay. Ayun. Asin na. Imong lipstick ko pula kayo. Hindi ka kabay sa mo. Napay imong pilok mo babaw-baw Ano tulo ba? Ko tulo. Tanong ko na yung Arios, oh, pag-gold pa ka? Oh, nya. Na yung Arios, oh, anong gold man kanya? Ako yung Arios, oh. Aw, sala ko lagwa kay Arios. Ano ka, di, ipangutang man ka, palautang. Ako pay sa animo. Ito yung palautang, ah. Ay kung kuha na ng May bayad po. Paghuwat dali, paghuwat magbayran ka. Giragulat, Paghuwat na kay basin Sino na. umana nang hinulat tayo dire? Bayad. Kama din Ang utang nimo ba kaya ako ba yung maipit ato no? Ito ako ba? Ayaw ko pulawi dire ba? Sikreto ako. Di ba kay nagpasalig magugod dito nga bayran ako anang kuan ana ba ka nga bayran nimo no? Apiki po ko ba kaya? Mo kinaningil ko okay. Apiki po kay Ako ba yun? Ako ba? Di ko pag-ulawi. Hindi dahan tao dire. Isip ko na may magikasab ang nga diya. Ni pasalig magugod ana ka ng piyan. Sige, aron tanong niya dito. Gaya, ilang sa hindi karoon dito. Problema pa po ko sa Sige ha, pangitahay gid nagmidsos kay ako na inaulawan dito. Lagi, Kay ako mapunta nakuha na dito lagi sa kwarta. sumama sa kay- Pero pag kamay na
Inasibuan po Andre magsasapaw mo ka. Ingnon-ingnon ta dito gidagana ng utang. Isa, Kan awara? unsa man? Naaman pud kay ka utang. Oh, mo nga Di para man ako nagdagandagan. oh, mo ka utang ko. Katungod ra panawa ka ni bayad. Na ko'y budget mo nang utang na lang ko. Ako ba pasanginlan nimo ron? Ikaw magita na. Pasanginlan nimo sa mga utang ron. Ano man? Ay, di naman ako nagdagandagan ng utang. Nang di kay utang ko. Ano Ikaw, kasi di ka. makasadsad ka pila na kanya ako. Kaysa ra mo ko nakahula man na ikaw. Kapila pa man ikaw kahulam nimo kaysa pa man pod. Kaysa niya katulo na nagsaad. Di ka kahulan kabulong Oh. ka pud kay kwarta. Wow, hawd kay mo pa siksi-siksi niya. Ang utang di ka bayad. Buot man kanako. Oh, kwintas ni mo og gold. Oh, ya di ka kabayad Ulit utang. TV. Nipingit Man kanako. Teka, sunod semana lagi di pa kang bayad, di pa barangay na tika ba? Tudlo ah. Pabuta ko ay kung kuan ko ana. Oh, hamon ka, hamon Hoy, ka. ang utang ba nimo? Ang utang nimo, Gray.